Bango, lak. Katong ana-ana ba? Katong ana-ana. Pwede ka, suter, may giwa maganda. Unya na sa'yo, bango. Scars, takot na akong masugatan. Parang may problema ka. Mga dating luha ko ay napunasan. Buti na nga lang ay nagawang takasan. Te, pwede mo kay piso, te? Piso. Okay, wow kayo, te? Bola lang yan. Piso ra? Palit sa kalkuluter, te? Piso ra ba? Ano mo pwede ang buwan, piso ko po. Ipuno na ko, te, kay muli ko sa kwanti ba, Cebu. Uy, kalay, basta kalay. Okay. Na ako yung diri sa una, gibiyaan ramang dog ko, katong dagang ko'y kwarta. Saan na yung trabaho na? May pa kayo na. Ha? Dagan. Iipon na lang na. Oo. Salamat, ya. Salamat kayo, eh. Salamat kayo, tiya. Butaan lang niya, tiya, eh. Kilala kong kaliskis mo, oy. Taga diri mo, te. Oo, panaderera. Dugan na lang ako ni sa kwan, pumasahin na ako sa kwan, di ba? Sibo, kalayo pa ako. Oo. Kalayo man atong Sibo man. Ano? Ikan ko sa biyan dito ba? Dito ba, gigigan, te? Dili ko sa kuan man ko sa... Kaan na ninyo, te. Gitagan ko ninyo ba? Dugan na ako ni kwan ba? Ipon-ipon. Nung kwan ragani kong basura, okay. Kining, para sa kuan ako ba? Baligya na lang na ako ni dito. Baligyan ba na ng basura? Di ba na baligyan basura? Namin mga plastic, ani. Oo. Salamat ni ti, oy. Nangita gani ko kuya ba? Mamita naman na sila. Kasi, Mamita naman na. inyo na mo tanan, te. Polo. Pero, guwapa si ate ba? You tell me inside out and you showed me. Ay, binuha mo na. Aming balang na. Guwapa mo. Kamutan te, guwapa. Wala ka pa din mo sa gana. Te, pangkuhan na ako ni Badugang. Takubutan na kayo ninyo, te, oy. Wala kayo uyab, te? Ana-ana. Duwa ka po. Unsa may mong uyab? Tao. Tao din mong uyab. Salamat kay te, ha. 1, 2. Sobra man siguro ni. Pag sinapukit sa bunganga, ngipin mo dis... Sobra man siguro ni pamasahe sa Manila o sa Cebu. Pila ni te, pila? 20. Pumo ko, eskwila god. Nihatag mo mo sa ako, ba mo? Asa may gusto niyo, te? Mukha na lang ko. Kaliboy mo nga. Musayaw na lang ko. Sayaw ba sayaw? Asa mga sayaw, te? Tuloy ko, te. Sige. Asa sige, te. Asa na, te? Ha? Asa na? Suod na ko, te. Ha? Kung naibawang katuramang. Bango. Oh, bango, lak. Katong ana-ana ba? Katong ana-ana. Pwede ka, suter, may giwa maganda. Unya na sa'yo, bango. Unya na, Unya na, te. Wala na tayo, ulan ka na. Tayo, pagani ko. Ulan. Bastos mo ka tayo. Bango. Gunggong! Diba, te? Astir ko mo sa'yo, te, no? Isa itong ganyan, te? Sige, te. Te. Tit. Ana-ana? Tuloy na ko, te. Ting. Wala, eh. Ay, ayun lang. Mato na lang ko, te. Ha? Ito lang magsayaw. Unsa man, te? Ito lang magsayaw. Bayan sila ba ako Sige, madugang ka, te. Madugang. Sige, sayo ko. Alakaw na ko. Sayo. Mutrex ko, te. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Sige. No. God. Okay. Aday. Pwede ka, suter rin to. Kita, oy. Garo-garo.
yung tricks ko. Naman ko nak balan sa una kay ana man to mo sayo-sayo sa una ti okay. Ana-ana man to. Kung ana-ana sa una. Galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Salamat kayo sa inyong mga kaayot no. Makabot na kuan ikuan ba? Sibo. Sibo Kid. Sige ba bete? Ay sa di ay. Ite, buutan mo kayo mo ay. Ano ay? Ano mo? Sige na. Sino ba? Imuhanan na. Kaya masiguro baktas ron Sibo. Kaya naman siguro. Ha? Imuhanan na lagi na. Igiyoha makaka. Giuhaw ko pero mas giuhaw ko gugma. Giliw, di mapigil ang bugso. Nagugod ya. Sige na yan. Salamat kay Tia. Wait, pang rabbit ito arang. Giliw, di mapigil ang bugso.